Ray? Ray? Hey, Han, let me explain. Ano siya explain? Dili na ka mag-explain. Buntis na ko. Kinsa ni bayanan nga magipulis ako ah. 1 hour before. Dali kaya nabi, sorry taga-service ko. Malay. Kay, Pero sa balay, wala mati. Wala. unsa man ta di Rizky? Uy, Basta ba lang sa pagod. Ako na bahala sa mga. wala niyang balay. Kita ko na lang yung balay. Uy, unsa man ta di Rizky? Hindi na, kung pa lang tayo relax. Kita man kayo doon. Ay, Di lagi. unsa ta di? Di lagi, di lang taga-pagsamba. Magpunang ta ba, ligo-ligo sa istorya. Ano ba? Dali na lagi. Uy, Hindi sa likod. ang galoon man jud ko ni mo diri Rizky. Uy, oo. Yung siratan mo na ni mga bintana, portahan. Di ako lagi. Ang kay Kwan ba? Sulo kay ba? Lain na imong kuwan ba? Dili. Lain na imong tirada ba? Hindi. Sabta lang gud ko. Kay, ano ba? Sa magkawin. Uwi kay ko bangunday Rizky ha. Lagi na ka wala ka lagi. Bata, uwi kay ko. Sige lang, di ba? Kay, ano ba? Kuraw tayo ba sa istorya? Ay, kuya, good Rizky eh. Di lagi. Yan. Ray? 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 Unsa man na Rizky? Ako mama. Kita ko sa. Ako sinta na kay Kon. Istikta ka ng mama. Yan. Kaya guys ko na. Istikta ka ng mama ba? Kita sa sukot ni Dark. Babae. Yan. Ano man lagi Rizky? Di ko na may paiilas imong mama. Hindi, pwede na sa kapong. Lagi ko magkunak. Magkasambot ang mama. Sabi na ako siya. Ulo ka. Hindi, lagi. Basta ko din lang. Sige po ni mo kabris putahan oy. Ay, pasensya na kayo. Kaya ano, ako yung sa... Init sa o. Lalo ko gagawa. Diyos ko na. Kaya ang iro. Abo, sulod sa baka ko. Saan kayo? Ano ba? Ay, kumusta maka? Sila init ta kayo dugi ka nakabris Ay, putahan. sorry kayo. Nakalaantay ka lagi. Wala ano may lingaw. Ano magdugi mga nakabre. Dili, Dili ko Andre ba? Wala, uy, pero ko ay, di ko na ikaw kaya ko kunto ba ang iro, musulod mo gud siya. Anong, kumusta naman kalab? Sa lab nga babe mo tawagan. Ay babe, ay kanang ko ba love, love, Ginakuan ba? love ta ka ba, love ta ka. Dinaron. Hindi lagi wala ko kita ko pa. Mela. Tungol ba anak ko ba? Lagi na nahitabo ko ba? Bantay na gini si Ray. Ray? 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 Hey, Han, let me explain. Ano siya explain? Dili na ka mag-explain. Buntis na ko. Kinsa ni bayanan nga magipulis ako ah. Gihatay na ko si mga tanan. Nya karon kini bayanan nga magipulis ako ah. Nung nagsisisi ka? Kanang kon mo kuduhan, kanang kon ba? Kabalo pa kang bayanan ka. Kaminyo ng lalaki mo patol pa ka. Kabalo yung Terry single daw siya. Bali ba lang sa taong buntis? Tarong ako, Ray. Ha? Tarong ako. Han, sorry kayo. Tao lang ko makasala. Babe, Si babe. dilo ako niyo. Nang Ata man nimo. sorry kayo, Han. Ala, kinsa man ang bayhana? Tita man siguro ng Rizky? Ako adong adtuon bi. Hi tita. Unsay tita? Ako man pagpuyag ni Ray. Unsay ni Ray? Ako man yung asawa. Unsay na ni Ray? Ngani abot? Ha? Bago na pud mo ni? Nagsa na pa mo ni ayoy. Tapos bagong babae nimo? Nagsa na pa mo sa kinabuhi. Binang. Oh, asa ka? Balik, ikot. Ha? Katama ko man. Nagkande kami ha. Muna angay ni mo. Ikaw ang kailangan ko. Ayawan. Mupuli angay ni mo. Nakapatay ko.
So yes guys, salamat kayo sa pagtanaw na po sa among video. Ayaw mong kalimot sa pag-subscribe sa among YouTube channel ug pag-follow sa among FB page ang Carmen Dabnor Fine. So karon matuto sa tong mga shoutout no, shoutout ko sa tong sa tong mga sponsor no, labi na kay Bingo Minal Vlog ug kay #buy ni Uncle sa iyang pagtabang sa ko nga makahimo kog bank account para sa sweldo. So, yan guys, salamat kasi putan ako sa mong video. Hello guys, payong hapon. Shoutout ko din sa kono. Shoutout ko din sa Mate, sa Asinjente, family. Huwag kang Romel, Asinjente. Kung sa mga kauban yung mga driver, pwede ka driver diha. Shoutout sa inyo tanan diha. Nga tapos, shoutout po ko kang sa Mariaan o Crispy, kang Pipoy o Mimi, o sa Nags Crispyhan, stall number 8, o diya sa Celeste 780 des Carmen, tapat sa salon, Chato Salon, tapat diya. Huwag ka na lang guys, dagang salamat. Shoutout ko sa may panakan kay Mabil Plaza, kay Nelmar Balog, kay Bingkay, og kang Arel Dayok, og sa taga Fish Bridge, og sa taga Bangkiruan kay Saldi Bangkor. O shoutout ulit ko kay Clyde Balyenes nga nasa Kidapawan City o akong makauban si Sarah Jane Martinez, si Harold Haroy, si Mark Lester Iturma, si Linjel Masayaw o akong pare si pare Allen Nabarte, si pare Ronnie Paulo o si Bro Marvin Martinez o si Ma'am Nunet Trilon Martinez o kay Uncle Edwin Martinez o kay Ate Vilma. Salamat sa inyong pagtanaw sa mong video. So guys, nagpa-shoutout po ko sa akong amigo nga si Chloe. Shoutout. Sa akong pamilya ug salamat sa iyong pag-support sa among karon gamit. Ug by the way, so wala pa ka ila sa akong channel, Renz Vlog di ay pwede mo musuroy ug muduog sa akong channel. Daghang salamat kana lang. Yes, thank you sa mga subscribers o sa mga followers sa Carmen Dabnor Vines. Thank you sa inyong mga suporta. Yes. Shoutout ko diha kay Tata nga Umpok. So, thank you very much sa inyong tanan. God bless. Shoutout pa rin ko kay Kuan, kay Marvin Di Macali, kay Jimar Suliano, Jimboy, o si Neymar Lakno, o si Ryan Lakno. Taga-tanaw ko sa mga video. Daghang salamat guys. Pahabol. Diya sa Kwan, sa Golden Mars, RTW sa Carmen. Kay Mars, kay Little. Wasin pa yung ubod ba? Kay Little sa kay ano? Diya sa Bye! Hanggang sunod. Di ngayon.